Oh, Bay, palingkura ko, be. nguling ko dia. Asa nakagikan nga gabi naman? Ano? Naglaag-laag ko. Gikan pa sa gabi, eh. Ganyan lang buntag pa ka nagsugod og laag. Oo, Ang niabot na ka nga gabi, di ka kasabaan sa imong mama na. dili, oy. Anong di mga kasabaan, kay pangita na karon. Wala. Anong nili mga pangitaon? Dili man ko mangugis plato. Ay mading, isibatan mo, di ka mugas og plato karon. Astig na ko sa balay. Nilaag ko. Posible na pag astig ka. Di kang hadlok sa imong mama, di kasabaan ka. Dili na. Ano man ka nag-uul? Nag-uul ko ba kay... Nabulagan ka sa imong uyab, no? Dili man. Kuan ba ka nang... Kuan na ko siya nakitaan. Nakita mo? Wala na. Asa rin imong uyab? Isig na wala. Mao gani, wala na ako kakita. Boy, nag-uul gani ko karong apil. Idugay na ko kakita siya. Pag-sure ni mo, uy. Ang atoy, gwapa ba akong uyab? Wapa. Kita di ka. Kita. Wow. Sa diya siya yadto. Wala gani ko kakita no, nawala na gani. Di na jud tingali. Di na jud tingali ko makita akong uyab. Makita man ang wala. Usa ba kakita nang wala naman na? Taka-taka rong bataan. Ito ka. Makita ang wala. Makita ang wala. Saan man? Piyong nga imong mata. Piyongon ang mata? Oh, Asa nakita nimo? wala. Tanawa. Cara a cara y no me ronques, baby, dispara.